Tunyo puro wa na las out. Lahat na. Buti nga bunuran ng pito ang ganang hangin. Mukuha lagi, mutagoy. Saka man, mutaghoy. Dili man misan. Wow. Napagana ni Pichi ubos na. Naguba, oh. Vlog dong, vlog. Naguba. Lam. Isa man ang anayon law. Pwede kasi. Luto may kako na dyan ulit ko. Yang sama ka. Luogid kayo ang manukan mga kabarangay. Damage good ni Udit. Grabe danyos ni Udit mga kabarangay. Sus. Grabe talaga yung danyos ni Udit mga kabarangay. Yung farm ko mga kabarangay, tingnan nyo. Wala na. Sobrang damage na. Oh, ito yung bahay namin kabarangay. Oh. Timamaan ng mangga.